sugod na ta. So kuha na siya sa Australia man eh. Nay no? Nya Australian siya nga scholarship pero need ko og guardian. Wala man akong mama o papa. Urgent na. So guardian lang ako ang kauban. Urgent na. Oh, need siya og kuan. Urgent siya nga requirement yun. So ikaw te, di jud ka mo kuan te, di jud ka mo katawa, di jud ka kanang luoy kay ka. Kanang bitong mura og kanang kuan gyud kanang i-support jud ka nako ba? Ay pag sigihilak wala pa mo magsug. Ayaw sa gihilak, wala pa mo magsugod. Di sa ka mahilak, okay nakatarong na imo ha. Ay katawa, ay nikatawa man ka gamay ra. Kuan ra jud. Kana. So okay na ka te, ready na ta? Mag-English lang ko niya. Ako mag-English mo gamay niya. Ako lang iya magbisaya lang ka. Good morning, sir, ma'am. I am Tristan Sinahon from Cebu City, Philippines. And I am applying for scholarship in your office in Australia. And since my mother or my parents are not around, so together with me is my companion in the house, Ate, the guardian of my son, Ate. So I will just speak in Cebuano so that Ate can talk, and I will just translate. So I hope madawat ko sa scholarship kay need pod kaayo ang kini nga scholarship para pod maka-eskwela sa Australia. So kini si ate, ako ang guardian, luoy kay ni siya. Good. Kabalo ni siya kung sa pugo kaluoy. Sa una, si ate kanang nagpantay sa akong anak. Actually, kuan ni siya, kiang man ni siya. Niya. Amang ni siya sa una. Muna, para mapamatud-an nato nga amang yun si ate. Musturya siya ninyo sa musturya ka pinamang ti ba nga. Pinamang ba sa pagsturya nimo kana. Dawaton ko nga kuan. Ato lang ikat. Kuan ti kanang magpinamang ka ti istorya nga dawaton ko nga Australia. Sige amang ti. Masa? Ay namang ba? No. Sa tingan natin. Ay, katawa ka, ti. Ay, katawa! Di ka mo dawat ani ron. Ay, katawa sa... So, ako ato lang ito ikat. Sa una, si ate amang niya, kanang naayo naman siya. So, maka-istorya sa ugamay na. Sige, teka lang. Istorya kagamay. Tanungin mo niya si Sir. Di, ala pa. Ay, sa pa. So, amang makaganiya. So, karon maka-istorya na ka, pero di pa klaro kayo. So, okay, so, sa una, amang si ate no mo, itong anak siya. Pero karon maka-istorya na siya o gamay kayo. Gamay lang. Di kay klaro. Hindi. Kaya di pa klaro kayo ba? Ato lang, kanang pinakuan ti pinamang, ti ba? Kanang pinamang, ti ba nga kuan? Pinamang nga. Kanang madawat ko ba? Istorya, di kayo magsimaganaan. Anak ra kamura sa kuan. Sir. Alam, naitingog gamay. Ano siya, madawat dito. Pero manood sa kanila. Para ikaw din ang mga katabang ko sa